Mommy! Ayaw lagyan ice. Ice na ako. Basta man na, Joy. Busog na? Wala ko yapon? Init lang. Ano na, naglugos naghurot ah. Hindi, dagan para ba kayo? Tagbaw din mo duro. Musaso si Christy, oy. Kanina, close pa kayo na, karon. Hello, Joy. Kanina, close pa kayo na. Asaw, di ka, uy. Sinila. Dari sa disuot. Ambag, nangambag man. Yung yan ang black. Yung yan ang bago yun. Nag-instruction yung mga. Uy, basig nag-isok-sok na sa mga. Sa voice. Tanawa. Ganina pag kaya pag naon, gabihan niya nadaan ng mga ginawa na. Muli kag laki sa tubo. Ano pa ni siya? Diri. Siguro. Yo! Isulti pa siya. Ako ta siya tagaan. Alon! Ay, naku, Diyos ko. Don't the water go